JC Blue Record, AKB Underground MCs, Veritas Clothing, The Area Cinematography, National Supreme Council, Cebu Supreme Council. Yo, 45, Sipag Buto, Happy Anniversary, Long Live at Makamaro. Cebu karon kinagkahiusa ug amo nang gipasa kantag sa tagsa namong bandera ug amo nang gipaubos sa among garbo sa usa-usa kinsa ka unsa ka o kinsa pa mo akong ikasulti pag mata na mo gisigila mo damgo nga daghan pa mo sa among tribo dili ni padaganay dili ni pagkantay diri mi nagbase sa among panag-igsuunay puro ni mga tunay ang tinuod nga fra mura na og magnet sa unsa ka buhat sa putaw dali mo unit dali rapod nga magsikit-sikit patas migtanan maong wala kay nakita nga among panit na pakset nga sama sa bitingan naglulo inis-inis na mo panit shit kapatiran nga kinakusgan way adlaw ug oras nga di nimo madunggan iduminar na ang tibuok kalibutan ug dili na jud mininyo mapugngan mga igsuon nga gakatag sa dalan nga pirming makit-an tungod sa kadaghan maukaron ang nanghasi jud sa tanan na ay dugo sa dragon maong solido ug kusgan ang mga escape drone nga 45 katuigan nagpalig-on di masayon-sayon abanti lang gihapon ug walay problema nga dili kaya nga tubangon pero kung matumba sigurado nga mubangon ayaw na pakigumba mag-una ra mi gihapon magpadaghan magpalig-on mauna among misyon salamat mga igsuon long live escape drone Pakpak 45 sipa o buto ang alpa kamaro padayong arangkada pila pa kadikadang katuigan maabot perminting mo sabay dili mo likay sa pagsulay isip usa ka skeptron dili paron ingnon parong taig suon ipakita ang paso nga naghansay pulido siguradong full blitz ay born na live I die diri sa Cebu unsa ta kailado gaonas mga proyekto karon nagkaiusan tingog sa mikropono AKPMCs put your hands up libilado among grupo na ang respeto sundalo sa kampo gikan diri sa Visayas Mindanao ug sa Luzon ang alpa kaparo permitting ligon Sipag Buto, ika-45, long live sa dala Lano kaayo, Acro Cebu 45, sipa pasikwita kung kami na ang mubuto Sipag Buto, ika-45, long live sa dala Lano kaayo, Acro Cebu 45, sipag buto, wangal pakaparo Yo, my check, 1, 2, 3, alian po kami Musulat o mga letra para sa anniversary Ika-45, maoy among isilibrar 45 na katuig tungod sa atong pagrespitar Walay paglupad, walay pagkaluya Sige sa pagservisyo, bahalag magkinaunsa Padayon gihapon sa pagtabang sa katilingban Bisan o grabe na ang pagpanaot sa uban Dili magpaapekto o taas among respeto Sa mga istorya nga kami kuno bating ehemplo Aron kamo masayo, dili tuod di perfecto Pero o kamo kaha, mabuhat ka na inyong kwento ayaw sigig nga sa inyong mga baba Kay wala mo masayod sa among mga panumpa Nga kami mo alagad sa mga katawan Bahala na mo, huwag inyong indautan basta ako grabe sulit di mong pagsulod kay sulit sa mga nagingong badlungon mi puro ra naburit dili mi diri pa kul ibisan nagsuot pag long sleeve lahi ni diri soban kay permanente ning long live solid na tanan mapasibo man o Manila mapakatar man o Saudi hantodan na sa Korea magtinabangay mi diri mapachapter man o dili ang importante lang parihatag frat diring gipili atong frat daw dili angay gidagantong nga matay ni sulod para mutabang dili kay mangitag away may pakisina-sina ana jud na ang eksena na ay mga suyaon pero wala may pakinila kay ligo na mong piyesa sa muta magsanib pwersa bisan layo pa ka sa anibrata